Mga adlaw sa Adbiento, gipahinumduman ta sa Ginoo nga siya ang maayong magbalantay. Ang maayong magbalantay andam magpakamatay tungod sa iyang mga karnero. Ang mga sinuhulan nag-abot sa mga bangis nga mananap, nga lubo, managan. Wa sila pakaalam. Anyway, isuhulan naman mi. Ano mang among yung isugal among kinabuhi. Pero isip mayong magbalantay atong Ginoo andam magpakamatay. Nakaron sa Ebanghelyo iyang gipahinumduman. Isip mayong magbalantay iyang pangitaon kadtong nawala. Dunay 99 nga nanibsib sa sibanan, ito bungtod, iyang biyaan. Kay mas importante, itiga importansya ang usa nga nawala. Siguro na, bililhon tas Ginoo. Wala siya maanhi para na itong mga buutan, mianhi ang Ginoo alang kanato nga nawala, nahimulag sa mayong dalan. Muni ang panahon sa Adbento, panahon Diyos pagpangandam. Maayo kitag relasyon sa Ginoo. Dili ta bubulag sa panon, dili ta magtuman sa atong kaugalingong kabubuton, ang kabubutong Diyos noon mo ipatigbabaw ng mga adlaw sa Adbento. Mga din sa Ebanghelyo, importante kita sa Ginoo. Mas dako iyang kalipay. Kita nahisalaag, nahimulag sa panon, mubalik. Murinyo ta sa itong commitment sa Ginoo ning panahon na nagpaabot ta sa iyang unang pag-anhi, iyang pagkatao. Atong tanawon, atong kaugalingon, kita bililhon. Iya kita ang pangitaon. Andam siya magpagkamatay, tungod og alang ka na to, aron maangkon na to ang kaluwasan. So in return, isip mga karnero nga buutan, magpatalinghog ta siyang tingog. Magtuman ta siyang kasuguan. If you love me, keep my commandments. So in panahon sa Pasko, mihatag man siya siyang kaugalingon, nagpakatao, nagantos, mihatag siya kaluwasan na tong tanan, and return, kita muhatag sa pinaskuhan ngadto sa uban. Isip mga buutan nga karnero, hibalik na ta sa panon, atong tabangan ang kabos na itong maigsuon. Mga sakos pamilya, nga dili kayo hinimbahon, atong dasigon, makadawat sa sakramento. Atong makaigsuunan, nga nahisalaag, atong pasabton, atong istoryahan. Mabalik ta sa sabakan sa Ginoo, pinaagi sa mga sakramento. Ngunit may pagpangandam ng mga adlaw sa Adbiento. Paabot ta siyang pag-anhi, aron niya tang hukman. Nagpaabot ta sa mga adlaw, kanusa mianhi siya, aron pagluwas sa katawhan, gikan sa kasalanan. Iyatang luwason, maigsuon. So isip may magbalantay, ato siyang sundon. May mga sakos pamilya nga nahisalaag, nawala, dili na ito isalikway. Atong pasabton. Moni ang atong buluhaton, nining mga adlaw sa Adbiento. Sa Ebanghelyo, gipahinumduman ta sa Ginoo, bililhon matag usa ka nato. Isip mayong magbalantay ang Ginoo, nagpakamatay. Una sa nagpakamatay, nagpakatao, nagantos, aron kita matubos. Ang mayong magbalantay, andam, mangita sa mga karnero nga nawala. So ito i-renew ang commitment sa Ginoo ng mga adlaw sa Adbiento. Mabalik ta ito sa iyang sabakan. Aron dili anugon ang iyang pag-anhi sa kalibutan, dili anugon to pagpaabot na iyatang hukman
sumala sa ato mga maayong binuhatan. Pag-ampo sa katawhan ang itubag sa tanan.